Hello mga higala o mga kaigsuunan. Kumusta ka mong tanan karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo ug diri nato mabasa ang atong ipaambit nga bersikulo karon sa Hebreo 3 bersikulo 12 hangtod na sa 14. Hebreo 3:12 hangtod sa 14. Akong pagbasahon ug sunda sa inyo sa labutan. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og daotan og dili tinuohon nga kasing-kasing. Mao niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw. Aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo. Kon magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Mao kana ang atong ipaambit nga bersikulo karon mga higala ug mga kaigsuonan. So kani nga bersikulo mga higala igsuon, kabahin kini og pahulay alang sa katawhan sa Dios, no? Aduna usab kitay mga pahulay, aduna tay gigahin, no? Natay gigahin sa pagpahulay, no? So kana siya nga adlaw nga pahulay, mao na ang pinaka-espesyal nga atong ipahulay alang gay kana sa Dios, di ba mga higalaysoon? So kaning Hebreo walay nakahibalon ini kung kinsa ang nagsulat. Apan mga pinulungang Hebreo mao'y nagsulat niini, no? Ang Hebreo pinulungan kana. So ang mga Kristohanon nga Hebreo mao'y nagsulat niini nga mga sulat. So nagaingon sa 12. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og daotan ug dili matinuohon nga kasing-kasing. So ginaingnan kita sa mga Kristohanon nga Hebreo nga magbantay kay kita, di ba? So kinahanglan nga magbantay kita mga higala, mga kaigsunan, no? Kay kani nga panahon mga higalaigsuon, kinahanglan gayon kita nga magbantay sa atuang pagpanulti, sa atong pamatasan, di ba? Sa atuang mga gibuhat matag adlaw, no? Kinahanglan bantayan ato. Kinahanglan ang atong kaugalingon mo atong bantayan dili ang uban, di ba? Dili ang silingan nato mo bantayan kundi ang atong kaugalingon. Kung ang atong gibuhat is makapahimuot pa ba sa Dios? Makahalipay pa ba sa Dios? Di ba? Mga igsuan, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og daotan og dili matinuohon nga kasing-kasing. Mao niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Muna kinahanglan jud nga ang ato ang kasing-kasing is nakatutok, no? Nakatutok gayud sa ato ang Ginoo, sa Dios. Wala ta nagtutok sa diin, nagtutok sa mga butang, sa mga bahandi, unsay naa sa to karon. Dili ka na mo atong pagatutukan kay mo na hinungdan unya nga maka kuan kita sa Dios. Malimtan ang atong kuan ba, ang atong relasyon sa Dios, di ba? Kay ang abi nga mga galekson ang mga bandi, mga kwarta bulawan, kung mao kanay matutok ta diha, daw panghinaan nata sa atong buluhaton isip mga Kristohanon, di ba? Na kinahanglan na giingnan kita sa mga Hebreo nga Kristohanon nga magbantay gayud kita, no? Mga igsoon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og daotan og dili matinuohon nga kasing-kasing, di ba? Maoon niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios, no? Muna nga gipahinumdamuan gayud kita sa mga Hebreo nga Kristohanon, di ba? So diri na ta sa 13. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw. So magdinisigay hinuon kita sa matag adlaw, di ba? So gipasabot nga magdinisigay kita. So ang ato ang pamatasan, ang ato ang inugpulong kanang makadasig sa uban, kanang dili ba makaguol, kanang dili ta magpataas-taas, di ba? Kundi madasig, kundi makatabang kita sa uban, di ba? Mao na siya gipasabot ani nga bersikulo may galagsuon. Pag dinasigay noon kamo sa matag adlaw samtang may gitawag pa nga karong adlaw. Kanang giingon nga gitawag nga karong adlaw samtang naa pa ang kaluwasan. Aduna pa ang kaluwasan.
So, ang dairy kon ginatong pagsabot nga karong adlaw, karon ang adlaw sa kaluwasan. So, ug ato adyo nga pasabton dire, aron masabtan to mahigilagson, samtang buhi pa ta, samtang naapatay ginhawa gitagan aning tipik aning kalibutana, kinahanglan mga higilagson ang ato ang tumong og tuyo didto ra gyud sa Dios. Di ba? Dili nakatutok sa mga butang aning kalibutana, wala nakatutok sa kwarta ni bulawan ni kabtangan. Ang gitutok nato ang Dios gayod nga mo'y naghatag kanato gininhawa, naghatag kanato kinabuhi, kusog, kalig-on, kalipay, labaw sa tanan, ang kaluwasan. Kaya walay, dili na to makaplagan ang kaluwasan ang kalibutan, kundi ngadto lang sa Dios. Tuara sa iyang bugtong anak, nga si Ginoong Hesus, ang kaluwasan, nga hingpit. Ug wala nagyulain pa. Di ba mga kaligsoon? Pag dinisigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw. So, samtang naapang adlaw, di ba? Ang ipasabot ang may galagsoon, aron masabtan na to, samtang buhi pa ta, aning kalibutana, magdasigay kita, magpaambitay kita sa pulong sa Diyos. Kung magpaambit kita, pulong sa Diyos lang. Kung sa'y ginasulti sa pulong sa Diyos, maunang ginaatong isulti. Nya, ang pulong sa Diyos nga, ang importante kayo sa pulong sa Diyos, sabi niyo mga galagsoon, tuuhan na to nga si Ginoong Hesus gipadala sa amahan. Gipadala ang yang bugtong anak ato ng tuuhan, di ba? So, gituuhan na to siya nga siya gayud ang nagluwas kanato gikan sa tanang kasalanan nga atong nabuhat. Nagpakamatay ang atong Ginoo, di ba? Nagpakamatay siya, gilubong og nabanhaw sa ikatulong adlaw. Mao kana hantod karon adlaw naapagyapon ka na karon may galagsuon. No? Pag dinisigay hinuon kamo. So giingon ganik pag dinisigay, magpaambitay ta sa pulong sa Dios. Dili ta sige og pang-away. Dili ta magsiging pataas-taasay, pagarbuhay. Dili ta magsiging debatihay. Kundi bang dinisigay ta, kana bang magdinisigay nga giingon, kana bang naatay paglaom nga sa diin ang atong paglaom dili tipik aning kalibutana. Dili paglaom sa kwarta, dili paglaom sa bahandi, kundi ang atong paglaom nga mubalik ang atong Ginoo nga walay kasaway kanato. Nasabtan nato mga higala ug mga kaigsunan, di ba no? Pag dinsikay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Daghan na kaay karong may galagsuon. Kung tutukan nato gayod ang sala, may daghan na, di ba? Muna nga kinahanglan mahigalagsuon, ang tutukan nato direct, ang nagluwas ka nato, ang naghatag ka nato og kinabuhi. Di ba? So diri na ta sa 14. Kay kitang tanan kauban ni Kristo. Kon magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Di ba? So kitang tanan kauban ni Kristo. Nindot no? Kitang tanan kauban ni Kristo. Di ba? Sabtahay galagson. Kay kitang tanan kauban ni Kristo, pagkanindot sa pulong nga kitang tanan. No? Kitang tanan kauban ni Kristo. Apan sa naay gi kuandre sa ubos. Kon magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig. Di ba? Kon magpadayon kita sa atong pagsalig, dili taphaw nga pagsalig, di ba? Base nga ang atong pagsalig na dako tag pagsalig sa Ginoo sa atong manluluwas, sa diha nga wala pa tay mga problema, wala pay kasakitan sa atong kinabuhi, di ba? Hayahay pa atong kinabuhi apan kun magyan tag unos baha mga kasakitan basi kon. Nga lagi kon kaning kon mahigalagsoon, pagbantay kamo diha. Di ba? Di ba? Mao gina siya balantayan nga pulong, na kay kitang tanan kauban ni Kristo. Pagkanindot kay kauban ni Kristo. Apan naay gisumpay kon magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. So kon magpadayon ang atong pagsalig hangtod sa katapusan, kauban kita ni Kristo. Gawas kon kaning kon lagi taphaw lang ang imong pagsalig. Siguro ang salig ka tungod kay gipanalanginan kag daghang mga
kabtangan dire, di ba? Gidaghan kang kwarta, daghan kayo ka nga mga kabtangan. Apan, napoy apan kon abtan tagsulay baha makasakitan basi mo bakoy ta. So kaning gipasabot ani nga mga higalaigsuon 13-14 katong makapadayon ani katong tinaw o giniwin nga pagsalig dito sa Dios. Nga bisan pa nga adunay mga kasakitan sa iyang kinabuhi-abot, mga problema, mga uno sa iyang kinabuhi, daw ginasilaban siya apan wala siya ning ukang sa pagsalig sa Dios. Wala siya ning ukang sa pag-alagad sa Dios. So, mauna siya'y tinuod nga nakapahulay diha sa Dios, no? Ang tinuod nga nakapahulay diha sa Dios kidtong giniwin nga nagsalig diha sa Dios, di ba? Kay kung maingon ka nga nagsalig ka sa Dios, unya sa adlaw sa Dios, sa adlaw sa Ginoo, wala kay pagtagad, wala kay relasyon, wala ka ning tuo, wala ka ning pahulay, dili ka na tinuod nga ning salig ka sa Dios. Kay kung ning salig ka, ning pahulay ka, ning relax ka sa tanan nimo nga gitrabaho, kundi imong gigahin sa Dios sa pagpaminaw, sa pahuway sa imuhang lawas, di ba? Gingon diha sa Roma 12, no? Nga ihalad kaninyo ang inyong lawas nga buhi. O diha sa Mateo 6:33 nga udahon gayud nato ang gingharian sa Dios, di ba? So ang tinuod nga nagsalig sa Dios, iyahang gina appreciate, iyahang kinabuhi niya ang pulong sa Dios. So ang tinuod nga nakapahulay diha sa Dios, katong mga taong giniwin nga nagsalig sa Dios nga maunay tinuod nga nakapahulay. Hinaut mga higala og mga kaigsuonan na akamoy nasabtan sa atong ipaambit nga bersikulo